So hi, hello. Ang atong recipe karon karning manok ni siya nga kinitsapan. So kaning karni ha dapit ni sa kasing-kasing sa manok og nila pa sa dughan bang gabuto-buto. So ako lang na siyang sliceon o ginagmay o sliceon ba nako ng iyang unod para musuhop ang iya ang mga ingredients nga akong ipang taplak unya. So kuan ni kabuk, duha ni kabuk, pero akong gi-slice og tunga kay upat ni kabuk, so magtagsa gyud mi ani. So ang atong panakot tani kanirang onion kay naman tani garlic, pero akong mga kagupa di man ganahan mo kaunog na ay ahos ba. So onion ra akong ibutang. So ibutang na nato ni siya sa kalha, ato nang i-pile din ha. Pagkahuman na to pile din ha, ato na siyang butangan og panakot. Unahon na to ang onion. Dayon ato isunod ang ato ang salt, dayon ang liso sa paminta, dayon oyster sauce ni siya nga akong gibutang. Pagkahuman atong butangan og ketchup. So ato na ilibot din hang ato ang ketchup para maangay. Dayon butangan nato na siya og tubig. Ang gibutangan sa ketchup nga yahaw more pud ako ang gibutangan sa tubig aron way daghang hugason. Ato na siyang takloban. Dayon after 20 minutes mo na ni mga bayot, gabukal-bukal na. So pwede na nimo siyang haunon kay luto naman ni. Dayon pwede po nimo ni siyang i-fried. So kani ako makagupa di man mo kaon og sinabawan, so ako ning i-fried. So mo na ni porma bayot, humanako na prito ni siya. So ibubo lang nato ning sauce nga sobra ganina o sa ako ang gikuha ganin ng giluto. So mo na ni. Thank you for watching. Bye. Them